Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kalaan. Sabay ta kadali, walay magpalahi, tawagan na sila. Ay, ayun. Dito ng food natin. Ayan, chicken and fries. Pakapin na. Ayan. Ah, Okay na yung order ko. halo-halo. Buko. Ay, paano na mag-plate? Muna siya ang kopik no? Wow. Ano yung chicken de dali? Half. Pwede sa na. Ako ah. So, ubos na lang dong. Ha? Ubos na. Baluto na na. Plastic ba no? Daghang kay chicken ba no? Pag ako ara na isa order kung mahurot di okay, kung di mahurot na may plastic po dire oh. Na plastic oh, na plastic oh. Oh, balot system ang tawag ana ha. Alam mo, kaon sa kong mag-ama, oh. Grabe kaon, Andre, oh. Mangga pa, boko, siya, halo-halo. Hi, daddy. Sabi, daddy. Isod ba pagkaon? Nasa ice ulod. Nay, ay sa sulod. Ko, Andre. Nahirapan ang pagkaon na. Yan na. Grabe niya. Kagod. Kagod. Muna siya pagkaon o kuan. Buko halo-halo. Kailangan nyo rin mo kaguron po ang buko para mamix mo ang halo-halo sa sulod sa buko. Muna siya na. Kung mapansin mo di sa kilid, imo pa nang murag gakagod gihapon ka gakagod. Para mag-mix ang halo-halo. Siguro sa ako ang suggestion lang siguro. Mas maayo siguro kung ang opening sa buko medyo ikat pa siguro dako-dako para at least medyo dako ang iyang opening. Kay para sa ako lang ha, opinion namin ako. Mas okay siguro kung mas dako iyang lungag dire para at least dili siya lisod kung anon ba kanang pagpakuan sa kutsara na mugawa siya together sa iyang mga laman sa loob. Pero lami siya. In fairness, lami ang buko halo-halo dari sa Gigi. Ang concern ko lang is ang iyahang hole dire padak-an lang siguro.
Aking opinion lang yan ha, aking opinion lang. Pero masarap. Masarap ang buko sa Gigi. Mo siguro nang gamay ra kay lungag no kay para imo pang anaon na. Mura po na ako sa bukid. Dapat gitunga na siguro nino. Para at least dako siya. Opinion na nako na ha. Alright, tapos na may magkaon. Busog na mi. Alis na tayo. Gigi. Andre. 10 ang pinakataas. Pila rate nimo? 6 out of 10? Ikaw, mami. Experience? 5. Si baby na ko kay 6, kay mami na ko kay 5. Ako, sa experience na ko karon, siguro ako ihatag 5 yapon. Honest na reaction is muna akong pwede ihatag na rate. Kung 10 ang taas, 1 ang baba, siguro na alam mo akong pwede ihatag is 5. Well, kung imong kuanon dyan, ang pagkaon, lami naman ay ang pagkaon, affordable. Then ang place is bisag init siya diri sa gawas, pag adto na mo sa sulod, okay na siya. Dili kay siya ingon sobra kaigang, tama-tama lang pang Pilipinas kayo na kuan ba, na mura kag nagkuan og payag, di ba? Kay ang ilahang kuan nipa-nipa, so dili kay siya igang. Alright, from Gigi to G. From Gigi to G. Unsa man ni siya? Quezon. So kanina nag-rate na mi 1 to 10. So among experience sa akong baby is 5. 6 daya nga kay Mrs. kay 5. Ako kay 5. Well, kana siya among rate, amo na siya based sa among experience from different na mga foods and places na among natuan. So sa akong experience sa Gigi is ang akong pwede mahatag is 5. Honest reaction. So about naman sa ilang food, dili naman mo magsisi sa food. Grabe kayo kalami food. Dami man pud ilang food nila yung nag-offer. Kung gusto mo dili mo maghago, magluto sa inyong balay, pwede mo diretso ngadto sa ilahang store, sa mag-order na lang mo diretso. Actually ilang mga pagkaon same lang nya, lami pud siya. Kung nagluto ka sa balay, so di hago ra pud kaayo, di ba? So pwede po mo mag-order or dero ninyo naman na sila bisitahan lang ilahang Facebook page. Magbutang lang ko diya sa description ang ilahang link nila o ilahang contact number kung asa nimo sila kontakon. So yun lang. Then ang masasabi ko sa services, ang services nila, let's say pag take of order, syempre makuha kag menu. Basa pili ka, take time. Pero ayaw kwentaha ang pagbasa sa menu. Ang time na mong gikwenta is from pag kuha sa mong order, napasa na namo sa katong nagsulat sa katong service ko nila, yadto na niya ngadto. So pag-check, pag-slakaw niya, nag-start na dahil na among time. Pero upon checking,
na yung mga tulo ka order na dili available. So nagpili na pud mi sa menu. So nag-consume na lang pud mi around 7 minutes pagpili na pud og food na among i-replace sa among gusto orderon. So kana na part din ha siguro dapat siguro ang mga crew siguro dapat kay balo sila kung unsay mga dili available sa ilahang menu para dili na mo consume og another time para maghanap na pud og among orderon. Siguro dapat sa morning pa lang or bago mag-open makaibalo na unta ang mga crew kung unsay dili available na mga food na gina-offer sa menu. Kaya para at least dili na magbalik-balik, di ba? So ang pag-serve naman sa food is mga I guess nasa mga 19 minutes. 19, yes. 19 minutes pero dili pa jud kompleto. Check data sa pasta din. Dili kompleto ang gihatag sa moa na ato among ipang order na pa mga kulang-kulang. So nahinihabol around mga 5 minutes na iniabot. Nya nakakuan pa is ang last na mag-order na dessert is walahi pa niabot mga around siguro 10 minutes pa kay kuan pa follow up pa namo og ingon ingnan pa namo ipa-follow up pa namo ang order. So pag follow up dito na niabot. So around 10 minutes kaya punto siya na time. So abot naman sa kato mong gikaon na halo-halo. Siguro suggest ko lang ang halo-halo ninyo katong yung bukod. Putla na lang siguro tunga. Gani. O tungaan na lang yung buko para at least dako og opening na dito na lang ipatong-patong ang mga sahog sa halo-halo. Then unsa to yung kuan Andre? Complain nimo sa imo mango juice. Mango shake. Dagan kay balahibo daw. So apo guntong gitan-aw pod. Actually kuanto siya, murag sa liso siguro to. Katong yang balahibo. Sa dapat siguro ayun na yung i-appeal mo. Ayun i-appeal lang siguro ang liso sa pag-shake siguro, no? Para at least dili na masagulan o kanang balahibo. Kay ang experience magud makaguba ang experience sa pagkaon sa mango shake. So suggestion lang namo sa kung baby ayaw apil ang liso. Kaya para wala balahibo, okay? So that's my complete reaction sa among experience sa Gigi. So kung gusto niyo bisitahon, tilawan ko ng ilahang mga food nara sa description sa below. Basahan lang ninyo ang mga menus nila nato silang Facebook page. Then nag-upload sila yung mga contact number dia para sa inyong delivery. So that's it. And don't forget to subscribe, like and share and butay comment. Tangig kanaw, thumbs up. So that's it for my vlog and bye-bye. Suroy-suroy sa midari sa Isano. From Gigi to G. Isano.